Okay. So ikaw gyud tong iyahang may gabi day. Asa may atong nga tuod, ma'am? Sir, Unsa man gyud atong pangalan? ako dahil si Tisha Marie Amal Enderes. So kibali sa kasal ikaw tong tomboy jud ang gender. O kanang kuan. Sige. So unsa man ning na-viral naman taan ni ron. Daghan naman kay ning mga social media ga post nga pati ABS-CBN, daghan mga newsfeed sa mga balita nga hing viral naman yung tinuod ning inyong kining gitawag kasal. Kano sa man nahitabo ning kasalan ni ma'am? July 4, sir. Unsa man ning oras sa buntag jud? Hapon, sir. July 4, 2026, alas 2 sa hapon. Ang nagkasal ninyo nga pare, Dali lang, sir. Mahinay kag. Wait lang, sir, ha. sige. On live ni, sir. Live taron sa tong programa. Maulaw man ta ni, sir. Ay nagkaulaw kay na-viral na mo, nya mauwaw. Nasa tingin po na, sir. Pangutana mo ko diskin sa may nagkasal gyud ninyo adtong Paris Press nga na-assign diha sa Dapitan City. Si Reverend John Warren Maratas. So taga-amuan na nga pare ma'am ang ilang balay murag na I think sa sitio Jay man siguro. Niya Ayon si Father. kana buta na sa father niya. Ang iyahang bertulom na sila kapare diha si Father Glenn Humawid, ako nang kauban seminaryo sa una, silingan gyapon na muna. Ang kana si Monsignor Ate Tabaransa diri po na nasayan sa amo ang parokya last niya nga before sa diha. So unsa may mga unsa may kuan jud, may kay nakasal jud mo no? Unsa may advice na ni Father Warren sa before mo nagpagkasal ani? Kuan jud, sir, ang totally is kuan ka nadili si Father Warren jud ang nagkuan sa mga interview. Na ito siya nga pare, wala mi nakakuan pud kapangutan na og kusay ngalan atong paria, pero gikuan na mi, sir, og kuan na bi kanabantang kanang nakuan ba mi og among suoton inana. O dayon. Dahil ana po mi aware mi sa mong suoton. Kabalo mi unsay among suoton inana magbarong to ako ang mabana og ako ang magaon. Pero para sa inana, sir, dili na siya big deal sa amoa kay para namo sa kuan atubangan gid sa simbahan, atubangan sa pare ug sa Ginoo, babae lalaki gid gyapon mi. So kamusta bang kasal niyo? Okay ra ba pod, sir, kay kuan pero okay raman, sir. Para may kuan. Di, pero nakuan man god ang ako ani is murag na puno jimog batikos anis mga uban pong mga ingnon talang laing sikta ba. Kay kuno dili maayo ang inyong gibuhat. But mo na gini nga gitagaan na to diri katinawan sa tong programa. No? Pila naman mo katuig ana gauyab before mo nagpagkasal? Kuan, sir, kanang sa kuan jud, sir, July 5 unta gid may mapakasal kay sa July 5 mi nagkauyab. July 5, 2021 mi nagkauyab. So dapat magpakasal uta mi sa July 5, 2026. Domingo manggod na siya, so kuan kanang walay wedding mass sa Sunday. So kanang kuan mi, sir, kanang nag 5 years mi sa July 5, 2026. Dugay-dugay jud. So kanang inyong kasal mas wedding na siya ingnon talang nga kanang nain sponsor. Wedding gid na siya, sir. Pila jud nagasto ninyo anang kasalan ninyo jud? Wala pa mi naka-estimate akong bana mo. Pero mostly libre ra. Kuan, sir, kanang naami mga spon ka ng mga ninong na mga nihatag in advance, mga auntie nihatag po sila kwarta, pero sa ako ang kuan, ako yung nabana mo'y dako gid siyang gasto sa amo ang kasal. Pila na may edad ni mo ron? 31 ko, sir. Dayon ako ang bana is 26. Ha? So ura og mo siguro ni giingon nila nga age doesn't matter. Kuan, sir, kana na estimate sa kung bana is 150,000.
dako-dako jud ay. So mas maguwang pa ko nimo kay 36 naman ko atong nakalabayng June to. But anyway, congratulations sa inyong duha. Nya nang hinaota nga di jud mo magbuwag ha kay na viral ra bagid mo aning kalaki ha. Wala lagi dakan kay mga bashers pod sir oy. Oh. So wala ato mga baser to ni pasabton ug sa jud tudlo sa simbahan ganing na. So pagkasal ni Father Warren sa inyo ha, wala ra pod si Father Warren nga mihatag og kuan mga dugang komentaryo. Okay ra pod siya. Kuan na sir kay kanang acknowledgement ra nga inaana nga maayo namong nabuhat nga maski pag unsaon ang ugma nakitibabaw og kanang accept na mo sa mga kagalingon nga babae ug lalaki gid gihapon mi sa tubangan sa simbahan o sa Ginoo. Alright, so nanginaot po tanong nga magasahan sad mog anak ani kay di man punta matawag ani og pamilya ug anak. Kuan man nagtiayon okay ra. Sige. Naot. So nagmalipayon sad mi sa inyong desisyon kay di man lalim ning magipon-ipon ta nga way kasal, no? O niya lagi. Dayon maoro to ko ang kuan sa imo ha nga short interview gyud. Unsa may imong ika-istorya aning ni ang mga baser na to karon nga daghan ni viral naman jud nya daghan kay mga komentaryong nadawat na to sa comment section. Unsa may inyong ika-istorya gyud ani isip man nagtiayon? Ako maistorya lang is kanang dili lang sila basta-basta manghusga samot nagwala sila kabalo sa background sa ilang kuan gibash. Kay kami, amo yung intention is makasal mi, wala mi intention nga kailangan, wala mi gadahom gani nga ma-viral amo ang kasal kay para sa amo ang importante is ma-bless mi, makasal gid mi sa simbahan, mo po na ganahan sa akong bana nga makasal mi sa simbahan. So wala gid mi intention nga kailangan mag-viral among kuan, wala gid sir. Ang amo lang is hinaot nga deserve sila mo komentaryo nga maot sa amo una-unaon pud nila nga kami dili mi same gender, babae ug lalaki mi tamata sa Ginoo. So opposite sex gyud mo. Oo, opposite gyud mi, dili mi same, dili mi babae pumi lalaki. So kaning mga pareho nimong sitwasyon ma'am nga hantod karon gasige ra mangyapog ipon-ipon sa may mo ika-advise ani? Ginoo nila kanang mag-ipon-ipon magud ta sir usahay pod kay kami magudugay po mi nag-ipon sangan nga wala po amo jud nigitig sa kuan sa amo jud nigitiguman ang amo ang kasal. So sa ako matambag po sa mag-live-in magkasinabot kuan lang sila magkasinabot lang sila og na sila plano magpakasal sila igrasyahan na po sila sa Ginoo. So mas maayo no. Then salamat sa imong panahon diri sa atong short interview mama. Salamat po. So salamat po sa inyong mga video nga ni viral i-play na ko ni taon-taon rong video ha. Ya mo hatag bagog-dugang palalom pod komentaryo aning doktrina sa atong simbahan. So magigi tudlo bahitungod ani nganong pwede man gi-allowed man. Aksyon Katoliko. So, ma'am, once again ma'am, ayong gabi nimo ma'am og congratulations sa inyong matawag na tog newly wedding jud no. Inaot nga makabaton mo og pamilya nga happy kanunay. Likay lang gyud sa tentasyon ma'am ha kay basig mahulog ta sala. Okay, wata kay balo ba nga nang mga yawa na mas kilid-kilid sig panguhit gyud aron matintal jud ta. Lagi sir. So, alright. So, salamat kayo sa panahon, ma'am. God bless. God bless. Salamat. Bye-bye. Sige.